Anya laki din! Naimbag nga orasyo amain papagayam. Isagot mi ka na kayo, ti may samanan nga istorya, nga income pinaulwan. Buy one, take one, alungon! Dito'y drama tayo, Anya laki din! Unayan, Maximo. Nagdakkel mo tanday tangangam. Unay kayo laki dinaya, manang. Agkap-kapiak nga rodmay. Nay, apa yan? Naunag matan ti sinaay mo. Agpampanunot ak nga raw di tinapintas sa negosyo. Tay mabili. Tapno bumaknaga kadagaws. Adayamot kasta. Ay adamot nga agpay so kwarta, Maximo. Pagpuunam kit de sakbay ama ibos iti kababartek mo. Diyak nga rod makapanunot no niya ti mabalin ang negosyo. Kubin mat ita. O di, punirarya laangan. Aha, abay. Awalat sa balimutin ayamanang. Dayta ti pumatok ita. Gaputa ado ti matmatay, gapu iti virus. Anya? Anya ti katawaan nyo, gay. Manang Berta. Kasano? Kat nakapanimid ka, Mike, dito'y parangan niyo. Ay, kaskala ni Ninaw. Adda nga rod pampanunot eh. Anya nga taya tinapintas ita negosyo. Adamaw, sigurado apatok ita panawon day tao. Anya nga ita. Ay na, aglako ka iti buy one take one alungaw. Anya? Abay, awanlat sa bali mo tinaya amay rekomendayaw. Agpada kayo matain, kini manang simang. Nanyalakit din. Dayta ati kumita ita. Gapu taado pa'y laang dagiti matmatay. Gapu iti virus. Ha? Lay, kasla mayat sabat niyag paiso na ita. Ay agoray ka man. Ta panunutik ka na ibag. No kasano nga irugik na ita ang negosyo. Apay ka di apinaya bandak, Uncle Maximo? Di ba't agsapsapol ka ako na miti trabaho? Wen nga rod, Uncle. Dandanin aganak ni bakit ko. Kat awan pa'y mo't la trabaho. Nagrigat mo't ngamin ti agsapol iti panggadan. Nukas nga raw, si Kante alaek akadwa kiti bangunag ang negosyo. Ha? Anya negosyo da ita? Aglako ta iti memorial plan. Nga adda kakuyog na abay one take one alungaon. Anya? Kasano nga ita, tata? Isursur tayo nga raw, tilungon? Katwan na! Ilugan ta iti tricycle mo. Di ka madanagan, tarkila ti tricycle mo, apag iluganan ka dagiti lungaon. Sige, Uncle. Mayatak. Ngamsapay la ko ma, tasan amalugi da ita negosyo yo. Patsik apumatok ita da ito'y, gaputa panawin pa'y laang ti pandemya. Adulaki da iti mangayat iti kasjay, tapno makatipid da. Iswa tulungan na. Tadwata nga gisursaur, amapan agiaways, amangala da iti memorial plan with buy one take one alungaw. Ay. Apa yan dagiti alungon, Maximo? Ay, uray aklasimgara nakakita ka dagita. Ay, uyo na yan. Lakok dagita, manang. Dito ipailaeng balay ti pangipundok Gaputa awan pa'y mat opisina may. Anya? Aya maguray ka man, Maximo. Anya ka diti kayat asawon dagita alungon? Agnegosyo ak nga raw, manang. Aglako ak iti buy one take one alungon. Anya? Kat, imbag man no adamangayat agumatang kadagita.
Anya laki din na yan ni Manang. Anda makalakadan iti kastaw. Bayad lang ti may sa ti bayadan da. Ket addan dua alungon da. Income isursor kini ko bayasay. Patsek nga daw ti gumatang. Ala nga rod. Sapay la kuma. Tamala ko yung nagitilungon. Tapno saan mo nga isubli pa dito balay. Anya nga tano. Sampulabon. Anya ti kayat mo asawan Maximaw. Wait, busata mo Manang. Gatanga mo na ito'y damo aset ti buy one take one alungaw na lako may. Anya! Ay, nagluko kan. Patiltilan kan tupay. Pangtidak nga'y kumaiti maysa. Katawan mo't asawak. Ay, luklukon nagsamad. Ay, win kaya man niya. Mala, saan nga ruday? Isor-sor milanga yung dagitaw. Gumatang kayo ni Tilako Bay. Nalakalaan ken ang mga no kasapulan yun to ni Timabe. Anyaya dagitila ko yaw Maximaw, kubayasay. Kitaan nyo, Ana na Berta. Dan, kita man. Apay tauray yula inlugan iti tricycle. Lungon mo't dagitaw. Dagito'y kada iti kunayo ala ko yaw. Wala na, gumatang kayon. Mayat da ito'y. Tasaggay sa kayo kinilakay mo. Ay saan? Diyak pa'y gumatang, tasanak pa'y matamatay. Sige ila ko yung dagita kadagita agsaksakay. Nakita aglang, no di da kayo ipakamat kadagiti dadakal nga aso da. Anya? Apay ngay, asaan ka gumatang? Ket si kamay, takin ka panunutan ni Tidaytaoy. Ay oray sanak pa'y gumatang, gaputa sanak pa'y amatay. Aha! Alan, Uncle Maximo, aglugan kayo ni tricycle tapagandare kon. Pumanaw tayo dito eh. Tama nga no ipakamat na tayo ni Nana Berta kadagiti nagdadakkel nga aso da. Ay wen, hinta ka rutain. Ay, hijak kaya't ti makagat iti asaw. Umay kan Maximaw, magantan. Nakalmuto akon. Wen nga raw, Manang. Ay na, talaga mabisila kaun. Nabanuga ka nag-isursor ka dagiti lako may. Ala nga ro daw, mangantan. Ay nga maapay ngay. Manon nga aldaw, nga isursur-suryo na kita alungaw. Ngam kaslawan pa'y mat nalako yaw. Ay, talaga gawan. Makaungad damay no makita da ti lako may. Ay, no nagadunto mat ngamin ti mabalin nyo nga ilakaw. Lungon pa'y laang mat tinapihili yaw. Tiyamok nga ben kat patok ita panawon ti kastoya negosyaw. Ay, saan mo't kayam? Ay, lawlawan ko na nagnegosyo iti kastaw. Alala, kubayasay, agdorbil kan. Dahito abala iti paglakwanta. Stroke patient ka, tayo lakay ditoy. Saan datangata pakamatan ka dagiti aso da, Uncle? Nagdadakkel dagiti aso da. Awan lakit dilaban ta kadagita. Saan mo't siguro nga agunget akin balay. Damagan talayang mait no gumatang da itilako ta. Alaman lagin, siya kaun tagdorbel. Atay ta, adan mangilukat itigay. Oh, wow! Ay, nagsiksimot na babae. Naimbag abigan nyo. Anya ka diti maipay ko. Aha. Ay, naimbaga bigat mo. Ading ko anapintas. At nakadi, dagiti akin balay ti daytaw. Akwa, tata. Siyak tay apo ko ti akin balay. Ngam naira na nga awan data. Anya ka diti gagarayo kadakwata. Kuha kumaading. At nang amin lakomi. Amang ano kahit yung ti gumatang. Kasta ngagpaisaw ating siksay. Anya ka diti lako yo?
Makan ka di. Mabisinak maminan. Ay, sana ding. Ang mga no kayat ni Lulom, ti gumatang iti baywan tekwan alungon ala kumay. Anya, ay, kunakla numakan ti ilak na ko yun. Lungon mat gayam. Angam, mayat sakit yung agpaiswa. O sige, sumra kayo pa'y. Kapag sasaritaan tayo ti may papan iti ididya niya yung kanya. Ay, agyaman kami ating siksay. Ala, umaykan. Makalakutan saan. Ay, first time. Sapay lang ko mga rupagkasta, Uncle. Ay na. Ayos na dya, babae, ha. 5 aset tinorder na. Ingkam mas nakanupay kadagiti daduma kakabagyanda. Ay, dakkel ti maalat. Ano matuloy amin dagijay? Ngarod, Uncle. Ang kasano day, Jay? Itinto lang kanon ruwar ti pagkikitaan tayo. Apay ngay, adi na kaya't nagsubli tayo, di balay da? Baybayam lang na. Pinapatag at makalako ta. Huwan, bakit di Uncle Maximo? Alang ngarodan, dumsaga yun. At datayon dito balayaw. Ay, agyaman ak. Malangaraw. Inton maminsan manain. Aginanatamat inton bigat. Kakaiso na magulpi amin dagiti lakot ah. Aginanatamat ah. Sige nga raw, Uncle. Nagawin akmat tayo. Bagman, tamagulpi amin ang dagiti lakoy o kani Kubayasay. Ado nga rod at tinagurdar ka na kayaw. May salaeng atao day jay. Nakatsamba ka may kinikubayasay iti bayar. Kat, nasayat ano kasta. Sa dino nga'y tinaglakwan yaw. Adayo ka day? Hindi talaga nga bagatan. Tay nga'y apo da bilaw kan manang inyang. Stroke patient. Naranaan mi nga mentay apo ko na nga da iti balay da iti dapan kamay. Anya? Kat no awan mat amok nga apo ko na. Awan nga min anak da iti asawa na. Nalabit nga apo ko na iti kaanakan na. Sa bagay. Ala ah. Sapay la ko mata nasaya at ipagtungpalan da ita negosyom. Ay sigurado da ita. Apaman na maalam iti bayad na. Agdoblin taon ti puuna. Nalako kaon dagiti lakok alungaon. Apaman na mabayadan dadagijay. Ay na! Baknagak taon! Gumkano da ngay ngarod ka na abayadan dagiti lakoyokin ni Kubayasay. Inton umaya dumigaw. Isagan na pa'y kanaw ni ading sikse ti pagbayad na. Apay, ading seksi ka da itinagan ti manggulpi ti lakoyo alungaon. Ay saan ah? Awag milaing kinkwara ti kasjay gaputan nagpintas. Nagsiksay. Oh, saan ka day, Kubayasay? Huwan nga rod. Purso na adak samot ni ading iska. Ay urayang pa'y makabayad, sakpay nga armam. Ang mga no ilibre na tilako ta. Di kagdanag, Uncle. Urayak pa'y amalpas ti transaksyon tayo kadakwada. Angam, apay asaan na akayat akasarita ta dagiti bakit kan lakay. May mayat madlako man o makasarita ta ida. Bayamon ah. Inapatag at makalako ta. Dito'y Jake, ti pangilugaan ng taka na dito'y alungaon, Kubayasay. Saan nyo man ay ititrisikay? Gunakal, sa apulo alungon ko naman. Mana, isarte mong tilugan. Nagijayan ta iska. Una, Uncle. Muna ako na tumsag.
Hello, Tata Maximo. Adda kayong matgayaman? Ay, wen ading. Imot men dagiti 5 apare sa buy one take one alungon. 50,000 ti may sa apares. Iso 250,000 amen ti bayad na. Tata. Amo, gaputa imbagayo met idi. Di kayagdangan. Imat mimatan ti pagbayad mi. Ay, agyaman ang aron no kasta ating. Kubayase! Idiskarga mo, dagiti lungaon. Wen Uncle. Kakatuwa, tulungan nyo ni Manong Kubayasi amang idiskarga kadagiti lungon. Uy, Disko. Tata. Adto yan ti bayad ko. Anya nga day tao. Day, saan mo't akwarta day tao ating siksay? Ay, di dakluk ko na. Ay na, saan kayo aluklukwan, Tata? Cheke dayta. Isukat yun to iti bangko. Adan pirma dalolo kan lolak dita. Anya, kastoy ka day ti chikay? Ay, nagdadakil mo tayo. Tata. Sige ha. Mapan kaming kadagiti kakatwa. Iyawid mi pa'y dagiti ginatang mi kada kayo. Agyaman ha. Ay, agyaman na nga raw, adeng. Ay, intan, kubayasay. Intaman isukat dito at cheke, di bangkaw. Alang arutan Uncle. Lumugan kayon. Apay gay. Talbog mat gayam dagito'y achikay. Awanan ba inday di asiksay? Linuko na talaang. Awanin Uncle. Nagbali na bannog aso ti bannog ta. Pimanaw gayam ni di balay dananay niyang. Katulong damot lagayam day di babay. Nalabit amudos da day jay. Tapno makakwarta daw without puunan. Awanin tata. Intaraydan. Ultimo punam. Huwin nga raw. Ayawanan! Ti kwarta ka na greg-gregatak. Ayawanan! Ay, Maximo. Ay, unay kan. Mangag aging ga ijerwar, tiro nga amaw. Anya ka di ayat tinapasamak. Awanan, manang. Naloko ka may. Peke mat gayam da nga apaw damanang inyang. Katulong damat lagayam da yay. Tidakis na, linuko da kamay. Talbog at cheket imbayad na. Ay, awanan, nantay. Awanan pagpunak. Ay, anya lakit din. Apay ngamin anagtalag kayo adagos kan kuana. Gapo ka dita sexy. Di kay lakot ngamin ang nakadlawan. Kat saan pa nga ijay balay dati nagideliveran nyo kadagiti lungon ala ko yaw. Ay, awanan isudat tinagnumar iti kwarta. Maximo! Anya laki dinaya. Naglaka kayo lakit nga minay na nagtalag kinis ka. Gaputa, siksay. Anya laki day. Ang manyagay nga raw. Peter luck next time lagay. Kung saan kayo nga basta agtal-talag nga may diti sa palya tao, kakabsat. Ala, papagayam. Ditan tinagpatinggaan ti may sapay apakasiritaan iti biyag. Nga intay pinaulwan. Buy one, take one, alungon. Dito'y drama tayo. Anya laki din. Insurat ni Arlene Gomez. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay. Nay, kaano pa yan ang rugi to uyog mau sa lakay? Ay, hindi na palabas sa lawas pa ilang. Bakit? Ay, kating kaagpa-check up dita health center Adda kanumit ni Doktora Felicima. Kabailak pa imot, bakit? Uminumak lang iti arak, may katin ti uyag ka. Ayag tala ka man si Kasebyo. Masakit ka lang arudan. Day tapay la arak ti adda di tapanunot mau. Kun naklayang mat, bakit? Sana balay?
Apanak tog pa-check up na bigat. Anya bigat pa ilaan. Mapan kaitan. Di mo urayan, ako mapsot ka. Makaamu ka, no di mo denggan ti bagbagakan ka. Wawawan. Inaklarudan, bakit? Napanan. Katsan pa'y anagpulos. Ay, anya lakit din day tanga asawak aya. Ay na, nagpintas gayam ti doktora na ka-duty dito'y clinic. Anya tinagan niyo, sir? Ay na, nagpintas ay na, nagsiksay, nagpudaw, wow, singkit ti mata na. No amukla ko ma, akasto'y kapintas ti doktora, nagpumadak pa'y ko ma. Sakbay nga imayak ditaw eh. Sir, mangmangag na ka di? Kaslad na nagapampanunutin nyo Anya nga minti salsalod sudan, doktora. Anya tinagan nyo, sir? Anya ti pa-check up yo? Ay, umay ko man ipa-check up na ito'y uyak ko, doktora. Ay, dumawat ak mata na iti agas no adang. Dayta ka dilaang, sir? Wan, doktora. Nay, nakaisam kami dita sa ibiyaw. Nakaisubag ayabag. Itaan nakman na bag. Di mo ibaga nga agbanla kamot taon. Ay, saan mo't abagay? Okay aklaan. Anya laki din na ya. Kumusta nga ito uyak mo? Mayatan, tsulayng, bakit? Ay, kasla, mariknak, nasakit manin ti sikit ko. Kayat mo ka day, tamasahiyan ka sa ibiyaw. Kwa, sana tsulayng, agpa-check up aklangan. Si kamot, kurang laeng iti masahi day ta. Saan na balay, takadigdigos kumat. Ay na, namitluak pa'y anagsabon . Napukaw mo ti sakit ti sikit ko, tsulayng. Ne, magic Ay, nagmayat gayam no ibagam amasahinak. Ay no, may katadagos ti sakit ti sikit ka. Anya? Nay, nakapulis ka magsibyaw. Sa dino ti papanam. Mapanak ijay clinic. Apay ijay clinic. Apanak agpa-check up Agpa-check up? Wen, ay na. Nagsakit ti tonsillitis ka. Ang sasarunumatan ti saksakitam sa ibiyaw. Ay, jak man amaw no apay, bakit? Wanaw, adda sa bali papanam. Ay, awan mo't bakit? Ijay laeng clinic ti paparak. Mapanak agpa-check up. Siguradum lang sa ibiyaw. Maamwak laeng agululbot ka, talagang agsungbat ka kanya. Anya man hindi ipa-check up mo, Sebio? Ay, doktora, ay, natunsilak. Mga ada may rekomendayo nga agas kanya. Agna nga ka man takitaag, Sebio? Masapol pa'y aya, doktora. Katuan Ay, just kay. Sapay sa anak-anak tutupras. Mga maamuan na, asan apod do tibagbagak. Ay, makamunitan. Tinapatag, nakitak ni doktora. Agpa-check up ka ka, di wano saan?
Ay, kwa, agpa-check up ak, doktora. Agna nga ka nga roden Ay, sige, doktora. Mhm. Mhm. Kaslaawan mo ti makita ka madikan ka. Ha? Kasano nga awan? Kat isak ti makarikrik na, doktora. Ang mga nululbudan na klaang. Ay, isaan ba, doktora? Ay, pudnoan na tong silak. Kita manan Doktora, awan ka di madmadlaw yo? Kas kumaitian niya, Nurse Liliana. Kanayon mat nga umay agpa-check up day di asebyo kada kayo. Ay, oray siya nga rod. Mas daawak matlaan. Katunggal check upet. Awan mat makita ka madikan ko na. Sa balit agparparik na kanyak, doktora. Anyat kayat mo asawan, Nurse Liliana. Amangan mat no adalimad apanagayat na kada kayo, doktora. Agin sa sakit lang. Tapno makita na kayo. Si Kamat, adan asawak, Nurse Liliana. Kan imposible at tutupak day di asebyo. At dagayam da doktora pilisima di ta klinik. Agin sa sakitak manay. Tapno makitak ti doktora. Ay, aday tan. Paumayan ni Chulay. Ay, rogya akong tagdrama. Ay, anay ko! Anay ko! Anay ko! Nagutot lauray! Ay, nanagsakitan na. Anay ko! Ay, nagsakit ti tiyan ko! Bakit? Anya ti mapaspasamakan ka, Sebyaw. Ay, nagsakit na talaga ti tiyan ko! Ay, Manan? Nasaysaya at siguro no itaray kan ijay klinik. Saan ang Chuleng? Saklangan ti mapanagpa-check up. Ay, nagsakit na talaga. Sinabalit na kapailagpay, bait. Kasano ngay numatay ka di tadalan? Ay, mataya ka na ako, saan ba ta? Kasano ngay numatay ka di tadalan kat awan ti makakita kan ka? Hindi ko nagsakit na talaga. Apay masapon nga agpumada ka kat agpa-check up ka lang Sebyaw. Anya laki din ti asawa kaya. Agpumada tapno saan anak kababayin kini doktora. Na, kunak man no nasakit ti tiyan mo. Ay, won mata. Naimbag man ta ka ba ulampay laang ti agpumada? Uray nasakit ti tiyan mo. Ay, wala, kababayin mo ta, no kastulatan ti pormak. Ay, mabit lang, tagsapato sakbay. Sakbay, nga grubata. Ay na, nagpinta sa talaga ti doktora. Ay, kisabri lips pa eh. Iso na laang ta. At damot din ti asawa na. Ay, kat iso na laang ta, damot din asawa na. Angam sa nabalay. No, mapag-asatarak. Mabalinmat nga ilimod mi ti relasyon na eh. Next! Pare Sebyaw, si Kanti sumarunong agpa-check up. Ay, sa bali man ti mapampanunod ka. Pare Sebyaw, anya ka di man ti pampanunudan. Apay akas natikitam ka ni doktora. Uray lagtid-tid takatay mo paray. Anya jay kunam, pare Orlando. Tiko na, si Kanti sumarunong ma-check up, tanalpasa ko, pare. Ay, sige paray.
mapaan ako ni Jay Sangaw. Urahin kay Jarwar, pare. Kita ma, ang mga makaisbo ka pa, noon ka ni tisangwanan ni doktora, pare. Imay kamay dito balay, Mari Chuleng. Ay na, dakil ti parikot ko, Julio. Kunak mata din nakawawagan iti Julio. Mari ko namlatan Anya man ti parikot mo aya? Madanagan ak nga road. Tanagadumot ti sakit amarikrik na ni Sibyo. Amangan kit din o adda nakaro ang sakit na. Ay, nagmayat to pa iti isam na tungkal lumabas dito balay. Ken kaslawan mo tirikrik na. Kunak akit din o da sa bali apapapanan na ididamo. Ngam idi sinurot ko. Ijay klinik mo tinagturungan na. Ay, kunakon ka. Nay, apay ngagkatawa ka ngay. Ngamin, nangag ko pagsarsaritaan ti asawam kan ti kumpare na ni Doktora Pilisima. Ang mga noging sa sakit laeng tapno makita na ni Doktora. Ay, wanan niya. Apayajak na panunot dayta. Ay sige Julio, agawid ako. Nasken ang makasaritak ti asawa. Agmay sa oras samot ni Savio di tasiar. Anya ngay aramiden na. Ay, siribag man ijay basit nga about. Adda akong dito asidat ti siar. Siribag kon. Ada ita. Makita kong aramiden na. Ha? Naglukon na ito asibyaw. Uray basit lang to'y about makitak aladawan ni doktora tikit kitaan na. Nay, apay ngay? Inruar na matantikwana. Ay na. Uray adayo ka kanyak. Mariknak nga asideg kalat ta kanyak. Asideg dito'y puso. O sidog tarupam. Agsaga na kaintun madamdama. Pudno gayam kinaibagan ni Julio kanya ka. Sa anak nagpapapansin. Amok adumteng tumot lati aldaw nga gayat ka kanyak. Kat intun mapasamak na ita. Sino da ita? Rumwar ka dita, Sebyaw! Mano nga oras maun dita si Ar! Tagayam! Addan sa baling aramidam! Awanan kay tibain, Sebyaw! Anya man na ti pagpupungtutan bakit? Intad ko amin kan ka! Sayita, daytoy ti sumadmaw! Chuling, bakit? Jack amo, no anya day tangi pagbagam? Nakita ti dua matak tinaramid mo dita siyar, Sebyaw! Ay, nagbawas sa klaan. Ti kunam, saan ko nakita pagpanpantasya am tiladawan ni doktora? O anya, di ka makasungbat tapod no timbaga. Di mo ba't piksahan ta sa Kababain mo't nung mangagdag iti karo ba? Mabain ka ama amuan dati dakas nga ramid baw, ha? Adak lang arudan nga sawam. Day tapay laladawan ni doktora ti pagipapapasam. Mudtoy day ta cellphone, Ne, apeng inalam nga, dahil ta cellphone ko. Makitam dagito'y aladawan. Agasam, ta inid-edit mo pa'y tiladawan yu adwa. Kan iso pa'y ti wallpaper mo. Ay, awan ti kahit asawan da kita, bakit? Ay. Anya nga awan, ha? Sa anak anang nang, Sebyo. Isugayam nga agin sasakit ka. Tapno makitam ni doktora. Ala, ingka agim pakay tapumanaw kan dito'y balay. Anya laki din ti kastiyo mapaspasama. Yung dagiti usar mo, Sebyaw. Siya kung tinangim pakay, tanabannog kamot. Ha? Ala, mabalin mo, ti pumanaw. Saan kumamot akasta bakit? Diya kung kaya't makita tarupam dito'y balay, iso a pumanaw kan. Sa dino nga iti papanak. Asawam de taladawan ni doktora. Kan may sa, si kamat
batan ti makamaw, no sa dino ti papanam, parikot munday ta. Awan mo tararamida kadakas bakit? Ladawan lang mo dayjay. Anya nga awan? Anya nga rod ti kayat asawan tinaramid mo jay siyar? Ay ayamam to pay day ta. Awanan kay tibain. Amok dagitan. Sa anak nga ubeng. Kantap na ibagakan ka. Adan asawa ni doktora. Kat imposible apatulan na ka. Ha? Siyak lang mat ka tinailawan kan ka. Anya laki, tindigas tang ibagbagam. Ay, nagsakit unay-unay. Kayat mo pa itaulitak? Siyak lang tinailawan kan ka sibyaw. Ay na, nakita ka limapas ti asawam diti balay itay, mare. Ken, adu matawit na. Pinapanaw kun maray. Ha? No kasta, pudno nga dadakas nga ramid na? Wan maray. Ay na, diya ka mo noon niya tinagkurangak iti dayja sabiw. Agasam tapagpanpantasyaan na pa'y tilarawan ni doktora. Anya? Wan, nakita dagiti dua matak. Nakitak pa ngayon ron na siya. Ay, una yun day tang asawa, mare. Ay, sobran maray. Masaksakitan ako na itinaramid na. Adak nga asawa na hangam naramid na pailang tagbiro kiti sa balay. Nakaumay ka mo dito'y balay, pare Sibyang. Kin, badbadom ka di kita awit mo, paray. Mabalin ka day, adituyak pala ang balay mo, paray. Ha? Anya tinapasamak, paray. Ay, pinapanaw nak ni bakit kaw. Naduktalan na nga may titakas nga aramidag. Kahit kasano ngayon, paray. Diyak mo, paray. Dinadail kung ti panagtalik ni Chulay. Binalakadan ka idi pailaan, paray. Di ka mga mindimngag kanyak. Ay, tulungan ako, maparay. Numabalin, kasarita man ti asawak. Makanta pa yung harod, paray. Kalpasan na, kadwain ka, di balayaw. Bakit? Nagpuskul tarupam ngagsubli pay lang dito'y balay sabiyaw. Kalpasan tinaramid mo. Agasam tadapay ni pari Orlando a bodyguard mo. Pakawanan na ka din, bakit? Numabalayin, maray. Ikampay ko man ni pari Sibyao, iti may sapay agundaway. Agtal na kasi ka pari Orlando. No di mo kaya't ang mairaman ka iti apamay. Ay, wan maray. Sikanti makamu pari Sibyao. Diyak kaya't agurain ak ni Mari Chuleng. Narigatayin, paray. Ay, kuna man no naturid ka, paray. Ay, una. Sapalin na saritahan na ito'y paray. Umuna ako ni Jipalay. Sumarunukan tulatan, paray. Dayta ka nila ang ti umayo ibaga, Sabio, Ay, pakawanan na ka din, bakit? Ikarek, agbalbaliw akaon. Awan ti oras ko makisaritakan ka, Sabio. Ado pa'y tinaskan nga aramidak. Ha, ditakan! Anya laki din na ya. Saan kami na nasaya at tinaramid mo, kamsat Sibyao? Adala nga rudan ti asawa. Agbiro ka pa'y lang iti sa balay. Anya nga ita. Si kamot lang ti madusa iti dakas nga ramid mo. Mala, ikarigatam ti agbalbalaw. Kung saan ka mauma ang mga ayaw iti asawam. Mga nudumteng tutyal daw. Kit mapakawan na kan tumutlaang. Mala, papagayam. Ditam tinagpatinggaan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, nga intay pinaulwan. Agin sasakay. Dito'y drama tayo, anya laki din. Insurat ni Natalia Ray. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel.
Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Naimbag pa ni Fernan. O madanin di pa nagkalaysada iti kayan-ayat na, pare Pidong. Wan nga raod. Sana all ko na talata na. Anya nga raod. Awan matibalasang amayat ka data. Ay, di mo ibagati kasta, pare. Adan tulad ta ka di. Kanon to ba data? Siyak mapukpukawan ako ni tinamnama. Makaas-asawa akpayan. Ha? Ay, unay kan pare. Kaya't mo sawan, agbakan? Ket no iso tigasat. Anya nga raod. Agilo na ko na. Awan mat nga raod ti mayat na palasang. Salpag tigas to yabag! Makauma! Lumakay tayo nga mawampay asawa! Salpag ka talaga! Ay, nabartag ka manan ako nakaw. Anya ka matan na nakaw. Tunggal mabartag ka. Pukaw ka la, pukaw. Ha? Di ka di mabayin ka dagiti karo ba? Si kalaan di mangmangag. Sapay rabeng. Orasan ti panaginan. Awan bibiyang ko na nang. Basta no kayat ko ti agpuka-pukaw. Agpukaw ang lata. No, daman tinagari dita. Umasidagdag boxing kami. Anya! Sana ka mabutang nanang. Amo yung matan. Awan ka butang kao. Uray ang sino. Gan uray manuta nga umay. Sana ka mabutang ko ng tumas. Anyamatan ni Manong Pidong. Mangibabain. Ay, wan nga ruda nakaw. Anya laangan na iti iba kadagiti kaaruba. Rabiin ng pukaw pay lapukaw. Kunam lanubagi na ti lubong no kasta mabartek. Nala, hustaw na nakaw. Inkakit ituloy ti maturaw. Di ka madanagan. Bagaak ni Manong mo inton bilat. Wan man nanang. Ungtan yun no iso. Tapno man agnagaw. Di na pa'y ammo ti agbain ma. Nasaya at tabi mangon kan bidaw. Apay manan ayananan. Apay manan ngay bagbagam. Apay, anyaya ti parikot mo. Tatunggal mabartag ka. Dahil talag puka-pukaw tararamidaw. Ninanang mat. Iti kasta kinaturod mo apo manukaw. Iso kumama ti kinaturod mo nga agaram iti balasang. Ha? Lastog mo amin alastog no kasjay amabartag ka. Nga mabutang kamot nga raw nga agaram iti balasang. Oh, day ta kayo manang. Tila ibagbagayo mat. Di ta kayo man laang. Siguro ada parikot ni Pidong. Iso kanayaw na naputot ti hulo na. Kan maysa. Kanayaw nga puka-puka kuno kasjay amabatag. Ay niya kumangay ti pagparikotan na. Amagano kaya't namutan ti mga sawa. Mga sawa? Ay sos. Awan ti mayat abalasang kanwana. Gaputa kasjay kat nga raw ti ugali na. Ay nasaan tayo lang nga mo. Adan to Ay, sapay la ko mga raw takasta. Barang isumutang ti mamagbaliw iti ugali na. Masaya at naranaan ka, Pidong. Tata, amaw no hapaya ka rayo na napudot ti ulam. Amaw ka makaas-asawa kan. Ha? Kaya't mau. Adayam amukan ka at chicks. Napintas na jay. Ken siksay. Ken napudaw.
Kanatayag. Sino tata? Hintong bigat, umay kay jay balay. Mapantay jay ilay. Iyam amokan ka ni Sally. Bareng man no iso ti maasawam. Bareng no iso ti mamagbali o iti ugalim. Sige tata, mayatak iti dayta. Umayak tong araw. Ada balasa nga pangyamamuan nila kay pingikan ka. Una nang, ijay ka no ilitayan na. Kayat mo ba? Ay katuon Ay ngam, kita agpay no magustuak. Anya, ay nagalasa talaga ti ugalim. Ti ko lang, iso ti mangadang, no magustuhan na ka wano saan. Ayin kwan, paayon nakalaka nga raw. Ninanang mat. Mala, mapan ka. Iturturod mo ti sumangoy ti balasang. Akas iti kinaturod mo nga agpuka-pukaw, no kas jay amabartag ka. Bagal daw mo salay. Kastamit ka na kayo, tata. Kastamit ka manong. Ay, agyamanak. Ay, uwan gayam. Imay kamay. Gapaw takayat kuman ngayam amukan ka da ito'y nataer abaraw. Ay, di ka madanagan tanasingpet da ito'y. Awan pagdanagam. Ay, baraw. Yam amumutsan ati bagim. Naimbag nga oras mo, Sally. Siya gayam ni Pidong. Nice meeting you, Pidong. Ay, kastamat kan ka. Nice meeting you. Sapay la ko mata, itulok mo asarong karan kantumanan. Awan parikot iti dayta. Anytime, umay kalata. Awan niya, magustuhan ka din ni Sally. Ay, uuwan tata, magustuhan launay. Nagpintas niyo. Ay, kahit, ituloy mo mapansar sa rungkaran. Di ka mauma, aging kang aklonan na ka. Uuwan tata, mapanak ka talaga. Nalab at pasay taksamatan kini Sally. Iso nga raw, nga aramidam amin na kabaalam. Tapno mapagwan mo ni Sally. Adaw ti agdat-daton kan kwa na. Ay ngam sapay lako ma. Tasi ka, ti pakaisabitan ti puso na. Anya? Sana ula talaga, pare ko. Panag ko na, baka asawa ka matay. Sapay lako mga rod, pare. Tani. Manumit tawan ko. Ngam ni, awan pa'y asawak. Ay kahit sa nabali tano aklunan na ka ni Sally. Siya tulangan ti bahag dito yung lugar tayo. Ngamin, mga asawa kan paray. Maibagak tulaan dayta no mapagwan ko ni Sally. Ay, uwan gayam. Amangan no awan pa namin bigat. Ha? Nay, awan mo paray. Apay aya. Kado anak man amapan ijay ayan ni Sally. Ha? Mapantado Wen, kado anak tanay. Mabainak amapan na siya klaan. Anya? Mayat no adda ka akadwak. Medyo mapukaw tibain ko. Ay, awanin na. Makapagsarita kayo pa yung arasayaat no adda ka akadwak. Wen pare, basta umay ka. Pangasim, mabainak ka talaga. Mabain ka mapanidya ayan ti babae nga ar-armam? Asikalaang manong?
Mabainak nga road. Anya? Nagapan na ngay mo, day taabain mo? Ah. Di kan to pa'y mabain apo manok ka, no kas jay anabartag ka. Nga mabain ka kit din, ama panagaram. Ipakat mo, ti kinalastog mo, no kas jay makainom ka. Akas lakukwam ti lubong. Yung si kakit di matading ko. Nagadumanan nga imbagam. Ay kapud no, mati ibagbagak anya. Makapasurunday ta nga ibagbagam mabain ka. Katawan mo't babain mo. No uminom ka, ure agmay-maysa ka. Nagmayat ti panaginom mo. Ngam no maipapan iti babae, takrot ka nga rod. Awan initiative mo. Masapul nga adda kadwam, salbag ka. Anya? Anya pare. Nabartek tamot Mapantapay ka DJ Ili. Ay, una, mapantalan ta pare. Sana mabalin na saan tama paan. Nabartek tamot pare. Sana pare ko day ta pare. Kabalag pa'y matiag maneho iti motor. Ngalaw may ka. Mapantakit din. Pangasim ko nakmanan. Kadoon na. Mabayi na kadumano na siya klaan. Pare. Ala, mapantan pare. Ang mga makaturog doon ni Salay. Sige pare. Mapanta ka ron. Kaduan ka. Ay na, naimbag man ta na anos ka ng kadwakan kwa na nga imay dito'y balay, manong. Ha? Ay, when adi. Saan kami kung mga umay? Kapota nakainom kami. Isumag kami tagpilit. Iso nga imay kami. Ngam nakaturog mo tan ni Pare Pidong. Ay, unay matanda ito agayam. Umay lang aro din sumarungkar. Nakainom pa'y lang. Pasensya ka na, Sally. Sana bali. Mausawan tumot lang itong madamdama tayo ta. Ala, bayam nga ro ta iturog na pa'y. Umay ka pa'y aigay kusina. Tagkapeta. Agis istoryata pa'y. Kabayatan ti panangururay ta amariin ni Pidong. Sige, agyaman ako na Sally. Awan ay nyaman na. Umay kakit din. Adaman na damagag ka. Ha? Anya dahi ta? Apay, talaga akas ta ti ugali ni Pidong. Kuna na kanyak nga iso ti kasingpatan ijay ayan niyo. Ngamukas lasaan mo. Ha? Iso nga ibagak kumakenkwa na nga awan namnaman na kanyak. Gaputa makitak mat amamartak mat gayam. Pasensya ka na. Diyak namin siya ti agsao, Sally. Ang mga panunutan na perject king ka. Saan nakasta? Talaga adyak kaya ti ugali no? Ala, iso ti kasaritam inton mausawan. Ay na, diyak matla na puutan ng ti oras pare. Anyamat din. Bigat mat gaya man. Ketwen pare, imbaga kaming king nga uray sa antan nga umay. Impilit mo kami. Ni Sally nga Nakaturog pa ilaan. Ala, bumangon ta kini, tagawid tan. Kabayatan na nakaturog pa ilaan, dagit itatakal na. Unay matanda ito yung ulaw ta pare. Ay na, nakapapain. Sikamag namin pare. Kaya, anya ti pampanunutan may. Adakit di amabainak. Salbag ti kastoy. Kahit, anya nga'y tinagsarsaritaan nyo kinisali itay nakaturog ak. Awan mo't pare, nagkape kami lang. Kasta ka de. Ala, agawid ta nga ro din pare. Nakababain no makariing da. Kat adata pa'y laang dito eh.
Namnamaang pa'y aya nga aklunan na ka balasang nga ararmam. Kat di ka mo't mapan asi kalaang. Aklunin naktuday jay ko naktumait. Ay na, iti kasta nga aramid mo, mangnamnama ka pa'y laang kan kwa na. No siyak lamay sa, jak kayat ti lalaki akaskan ka. Ha? No linalastog, iso paglaingam. Ngam no agaram, masapul at akadwam. Awan saan akayat ti babae ti kasta nga ugali? Si kakit di mat, amok mat, ken mariknak, nga da panagayat ni sali kanya. Isong amok nga umadanin ti panangaklon na kanya. In your dreams. Anya? Ay, awan mong pidong. Kaslawan sirbina si katin niya mamukin ni Salay. Di ka nagalibtak. Anya ti kaya ti asawan tata? Ay, sana na si katikayat ni Salay. Ni Andy ka daw, tikayat na. Anya? Ni Andy agayim ko? Aywan, inaklon na pa'y kidin Anya? Ay, saan na pudno day tata? Ay, siyak tay ayatin ni Sally. Sana tigayim ko. Ay, pakawanam. Ay, awan maramidam, tay sukat nga ron tikayat na. Kan mo isa, basal mo. Kaputawan gamin initiative mo. Nukas dyan gamin amapan kaagaram. Sana masapol nga dakadwam. Rumbang laang asiksika. Andiyan nga ita. Di mo amaw agapo itinalabas sa baltik mo. Nagkinaawatan dagayam. Anya? Ayawan maun. Inyam amo katapno saan ka ang mabaakan. Ay, di ka ba nagalipta? Awanan Asawaan ni Andy ni Salay. Agbaak kalatan. Anya? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din. Insurat ni Herculasa Duna. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. At yaman kami, itingkay Panang Tarabay. Nya nga itinararamid mo pa kahit di ka mat nagluti ti pangrabyan. Nagsilpon lang man. Nyamjak na puputanin ti oras. Rabi imot gaya man. In ka nga rudo nagluto tanay, mabisina kaon. Sika na ti agluto, ta ituloy ko ti agsilpon. Nabanugak nga rudo naggapo iti trabaho. Uray siya, nabanugak met anagawir iti anak ta. Naimbaglaan ata nakaturog. Ay, Anya Laki dinayati kastoy abiyag. At dangag pa iso asawak ngam sadot mait. Cellphone lang tambo na. Nagadukit din nga ambom aya. No kayat mo ti mangan in kaglutaw. Ay na. Aday ta. Nalpasa ko. Ay, titanong. Huston, nabsuga ko. Kasla di mo mat ginalangal tikinan mo. Tilmon ka atilmon. Makamukan nga agisim pa itinanganan ta. Inakon igi kwartaw. Ay, Anya Laki dinaya. Sigurado a cellphone man ang tisanggun na. Parang ba nga iso tagi dalimaan na kitinanganan may. Ngam, agdardarasan ama pa nag-cellphone. Nay, bakit? Saan ka pa naturog? Nanyan ti orasain. Alas 3 iti barbangon? Maturog kalatan. Agsil-cellphone kalatan? Wan, agay ayamak dito'y cellphone. Nagado ti games dito'y akayat kong ay ayaman. Anya Laki din aya bakit? Saan ka di anasakit na matam agsil-cellphone? Dahil talatad ter arabida bitinal daw. Ay, agtal na ka. Maturog kalatan o kayat mo. Di nakpakibyangan! Cellphone ko na itaw! Isong awan, bibiyang mau!
Bangon gaya man. Tara akong dagiti kawitan. Bakit? Agsilsilpon ka pa ilaag? Jak pa'y nalpas. Di ka naturaw? Saan? Agay ayaw makpay. Ay, unay ka na tao. Abak mo pa iti teenager. La. Ay. Nakaturo gain. Ay, unay yan dito tao. Kabailan na tagpatpat nag-cellphone. Ay, unay Celia, ang sangsangit day ta anak mo. Ngam day talatag silsilpon ti aramidam. Ay, makapasurun mo't day tingawing. Agtal na ka na. Kata mga mabisin padijam. Nagdidi tayan. Kat, kita ano anya ti pagsangsangitan na. Bay, amdi tangag sangsangit. Mabanog tulatan kat maturog. Nagalasan ti ugalim nga ina. Alaag ti apok, taawirak ijibalay may. Tanay, kaasilaang, tabalamat ngamin ti inana. Nay, ang damit dito'y balayaw, to'y apo tayaw, abalayan sita. Aywan takasadaw, kat balamat ti inana. Asinaw, ti bala, ti asawak, ay di kagsawi ti kasta. Ay, anya lakit din aya. Imbagak aya, aday di asawam ti bala. Jay putot mo akakaiso na abugbog tong ti kunak abala, abalayan bugno. Apay bala aya ti anak kao kat saan may? Amom ka day, nga ore agsangsangit day ta anak na. Ngam di na pa'y pagan akitaan no anya ti pagsangsangitan na. Takasanaw, day ta cellphone laang ti mulmulagatan na. Aya? Bagbaga amman jay anak mo abalayan bugnot. Taamangan no pagsasawak. Pagsasawam lata abalayan. Ay, si katirumbang amang bagbaga, saan asya? Ngam no di mo mabagbagaan. Siyak, timang bagbagakan ko na. Kat amangan no pagsasawak pa'y. Dito ikan amangan, Arman. Nakaluto akon. Mangan kan, sakbay nga agawid ka. Wala nang, kasiguradaw asaan ang nakaluto ni Silya. Katoy anak yo, dito yan ngagnaad. Siya konti mga iwan kan kwa na. Saan na ba ni? Ta-battle feeding mo't. Iso siya konti makaamaw iti gatas na. Nanang. Masyanak iti anak mo, Arman. Agasam, kastaunay asangit na. Ngam saan nga ikan kano ti asawam. Taday talag silsilfon nga men ti aramiden na. Sige nga rod nanang. Mga anak pa'y, sakbay nga gawid ako. Ay na, imbag ta nagawid ka na kay. Jak pa'y nakaluto. Si kandang luto. Nanganakaw ni Jibalay dananang. Nene. Imbag man tanangan kan. Imbag kumano, imbalkutan nak iti kanak dito'y balay. Nakababayin mo ta. No agbalkutak pa ilang. Idinto ta pinakandak lang arudain. Katsiyak, saan ako namangan? Yung nagagpulas, tamaturog akaw. Ilutuan nak pa iti kanak ka. Mabisinak una yan. Imbag kin katanangan kan. Anya laki din aya. Agmay-may saka lang arutin dito'y balay. Tawan di anak ta. Ita, di ka pa'y makalutaw. Anya nga'y tinararamid mo. Nagselselpon latan. Ingkakit agluto iti kanag tamabisina kon. Di kan sumanaw.
Bakit? Sumango ka man kanya ka. Di nagdisturbon, ag silselpon na. Bakit? Ara ko penak man. Ay, buisit ka! Sumardeng ka nay! Anya ka lagi din aya. Bakit? Importante ka di pa idata cellphone mo? Ngam iti siyak nga asawam? Wan! Di naksingan! Mas importante da ito pa nag-cellphone ko ngumsi ka! Ah, kastagayam ha? Mudto'y data cellphone? Nay! Apay nga inagaw mo nga iti cellphone! Tapno sumardeng ka, antang nga! Kastoy... Ha! Imparak mo ti cellphone ka! Day tala cellphone ti importante kang ka! Day tala tararami dami tinaldaw! Ita, awanin cellphone mo! Di ka makapag-cellphone! Tatang, pautangan dakman iti kwartayo. Tain inutak abayadan. Igatang ko kuma iti cellphone, tanadadaal ti cellphone ko. Cellphone? Alan tatang, importante ti cellphone. Saan ngagbiag na awan cellphone ko? Mano aya ato utangan? Uray 15,000 ko matatang. Tapno saan anababa akalidad ti gatangag? Agasum nga iti 15,000. Ala ka din atatang. Sana bale, tain inutak abayadan. Sige. Ngam ikarem abayadam, ah? Untatang, inutak abayadan. Oh, Arman. Siga mo dito lumabas niti paraangan. Ay, Wayne, Brenda. Kasla mariribukan ka, ah. Wayne, parikot kaw ni bakit kaw. Umay ka pa'y dito unag, Arman. Agmerienda ka pa'y. Adalinuto ka pansit. Ah, ay, kababain mo, Brenda. Umay kakit din. Agpalamiis ka pa. At iti Diyos mo, Arman, naimas da ito'y. Kan mabit lang nga, ta ikaktiplatom iti pansit. Nay, saan na yun, Brenda? Kababain mo, siya ko. Anya kalakit din, aya. Saan ba't ang narikat dito ang aramidon? Mabit lang ta ikaktiplatom, ha? Aday ta. Atoy, agmerienda ka pa'y. Imbag ka pa'y, kauray saan ka akap-kapin ano. At pagserbyan na. Di bakit ko ay, cellphone laang tararamidon na. Kasta ka di? Dumagas ka manan dito balahin ton bigat, ha? Iti kasta, pagserbyat ka. Agluto ak iti naimas a merienda para kan ka. Anya ti kayat mo a merienda? Ha? Wan, agluto ak iti merienda para kan ka. Talaga aday talaang cellphone tar aramidam silya. Warela rumware dagiti bukal ti matam iti kasi cellphone mo. Ngam di kalat ta mamingga. Awan bibiyang mo. Mas dawak kinitatang mo. Tapi nautangan na kapay lagi ti inggatang mo iti cellphone. Ay. Padasam nga iperak pay da iti cellphone ko, Arman. Tanitatang timang perak di tarupam. Ngala, makamu ka. Asawaan mo day ta cellphone mo. Talaga? Mas importante kanyak da iti cellphone ko. Ngam si kang asawak.
Tasika, di nak maigatangan itinginginaan ang cellphone ko. Ngamen, may saka na ang akarpintero. Apay, uyawan ti trabaho. Impag pa ya, tadda trabaho. Mangmanggadak, si kangay. At nakatay matagtag gadami ti kasi cellphone mo. Kat, sika ti manggada, tasika nga rin ti lalaki. Rumbang lang asyak ti pakanam. Saan asyak ti mangpakankan ka? Nagalasan na pa nagrasarason da ita. Sige, kadam ta cellphone mo. Kat manipod ita, ijayan balay may ti pagawidak. Anya! Kat sika, agawid ka mo tinidi balayaw. Tapno ni tatang mo, ti mangimatang itaramid mo. No kayat mo, nitikan balay ko nga gawid, Arman. Imbag ka niya, tasikaswan ka. Uwan nga raw, Brenda. Imbag ka pa'y, tamaasikaso nak. Ngam ni Celia nga asawak, isulatan ta sa sikaswag. Imbag kumamay, no saan laday tag, cellphone tararamidon na. Kat, pinapanaw mo ti asawam? Insina mo? Uwan talagang insina kaon. Awan sirbi ng asawa. Imbag ka pa'y, maayat na iti hustaw, Brenda. Wan iso adatan ti agasawa. Sana bali at saan kayo pa'y nagkalay sa kaniselya? Uwan saan kami pa'y nagkalay sa? No kasta, awan lapad iti relasyon ta. Kano relasyon da Arman kan Brenda? Apay nga niya intulok yaw. Ay, Jack ammo dayta. Awan ammok iti dayta. Ay sana mabalin. Jack mababalaw ti anak ko no nauman kan kaselya. Ngamen, awan mo't ammom nga aramida no di ti ag cellphone. Ultimo anak yaw kat mabaybay ampayan. No di mo pay sarungkaran di ti balay may. Akasla di mo anak. Ko nanang, isungarod nga imaya ko tapno sarungkarak. Mabalin mo asarungkaran dito'y balay. Ngam, di mo mabalin ayawid. Ha? Kas makita mo't, nakasalsalon at dito'y balay. Saanan nga agmutmutag? Gapot ay aywan na ka na imbag. Ngam, idisi ka ti mga aywan. Kas taunay ti panagmutag na. Takasanaw, uray na kalingling at di mo pa'y sukatan ti bado na. Ha? Kas itinakunak. Di mo mabalin nga alaan ti anak mo. Agyan di ti puder kao. Tamaaywa na ka na imbag. Tasi ka ay responsable ka nga ina. Kat no may papan ka ni Arman. Ay, Jack mababalaw. No nakirelasyonan iti sa balay. Kanunungan nyo ka di ti pan nakirelasyon na kin ni Brenda? Jack kanunungan, tinaramid na. Ngambasol mo matlang. Sika, tinangidoron kan kwa na amakirelasyon iti sa balay. Gapo iti nagalas nga ugali kan aramid mo. Agsarita ta kumana imbag Arman. Mabalin ka ding agsubli ka ni Jebalay. Saan kan ngay ayatan? Awan sirbing nga asawa kan ina ti anak ta. Saan na kun ngay ayatan gapukin ni Brenda? Ni Brenda, kanayon na nga si kaswain. Kanayon na ngay parik na ti panagayat na kanyak. Naragsaka kan kwa na. Idinto ta sika, kat Jack Polos narik na ti panangipatag mo kanyak. Tamas napatpatag kan ka ti silpon mo. Ha? Sipod nagdin na ta. Sakla aminin kag gungkunay. Aglutaw, aglaba, kun aminaym. Di nagpay matulungan mat. Day talag silsilpon tambaw. Iso nga ita, tanakasara kag iti pagragsakak. Ladingitag mat nga ibaga. Asaan kan ngay ayatain. Kun kayat ko pa nga ibaga. Nga ikalaysak ni Brenda iti mabait. Kasanon ti anak ta? Agyan iti balay miya. Taasan mo't abaybayan ni nanang. Kas makita mat, patpatgan na unay tapo na. Itinto tasi ka. Di mo pa'y maipatag ti mismo nga anak mo. Mala, pumanaw kan. Saan ka ngay ayatain? Ang mga numasangputan na tapay ni Brenda agsasarita dito paraangan na.
Kat anya pa iti makunana. Saan ka di, Arman? Saan tangag sina? Ipagpagaputay di anak ta. Panga si Marman, di nakisina. Ikalaisanan ni Brenda. Ay, anya nakit din aya. Kain sukat na kunti asawak nga. Basol mo matlaag, Silya. Tapay adi mo sinaysayaat. No impatag mo kumati agamam, di saan nakagaysina. Ay, agdaro magtatang. Sana mapalinda ito'y. Apay, adda kwartam nga rabatam. Tatang. Bayamon, saan mo niya ipilit ti bagim kinarban no di nakakayat? Dangga kamot ita. Anya matan. Napayan na daw anak kami risak tatang. Talaga, at ibabaway at da iti utay. Ay, basol mo matlang. Nauman kin ka ti asawam. Kat awan sa balya pa basulem. No di si ka mismo. Nagsakit raw, nay. Nasakit. Tain sukat na kunti asawa. Anya laki din aya. Day takit cellphone ay ti mas importante iti biyagmaw. No adan kan iti asawa ken anak. Naskay nga ipatag mo ida. Nga isuda kuma ti importante iti biyagmaw. Tano isuda ti mapukaw maw. Ay sos, nakana aladingay ti maganab maw. Mala papagayam. Ditan tinagpatinggaan ti may sapay a pangasaritaan iti biyag. Ngaintay pinauluan. Cellphone. Dito'y drama tayaw. Anya laki din. Insura ni Amor Julian. Isagsagot ka na kayaw. Ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay panagdengag.